Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Unsay ato, ha? Si Babes. Ay, ikaw man to si... Jessie. Ah. Jessie, ang hinigugma ni Babes. Hoy, wa man siya din, sir? Kung sa'yo, Wa siya din, sir. ayaw pa makak ha, na si Babes. Pasudla ko, litse. Ha? Ay, sorry gayod, sir. Pero dili gayod ako makapasulod kanimo. Kay wa man diri ang akong agalon. Musod ko. Ala, kon mosulod ka, magatawag man ako pules. Sa. Nga nang mutawag ka man kuno polis. Ay, trespassing man kining imo, sir. Uy, kahilas ko taon nimo. Tamparson tanong ka. Mo imo. Ayaw, sir. Kay peligro og mapriso ka. Si mapriso. Ako mapriso? Uy, hanggaw. Huwag kang kailan ako. Ha? Garo ko taong mapriso ko. Ginadili man ang pagpamunog badge, sir. Mabawsi ka ni Ana. Kaila kag bawsi, sir. Mao ka na ang violence against women and children. Yamat ragod nimo. Ha, gusto kang mudangop ako sa Law Center Incorporated? Unsa maguno na siya? Usa ka na ka non-stock and non-government organization, sir, nga mohatag og pre nga legal services og social services ngadto sa kababayen-an ug ang usa sa dang panandiha mao ang kanhing ombudsman Attorney Virginia Santiago Palanca. Unsa? Gibalibaran ni man ang Inday si JC. Busa, ayaw na lang magpamugo, sir. Unya, ayaw sa bintaw na ko pagkadapate. Kay babae, baya ako. O kasambahay rapod ko dito, sir. Doble gayo ng imong sala nga mahimo kung pagkadapatan ko nimo, sir. Ilom. Biya ka na. May bawan ko gani nga na magkakapantay ka lang ako, ha? Hala, ayaw, sir. Harassment ka ng imo, sir. May mong mudangop gyapon ko ni Anas Barangay o sa law center niya ng imong gipanorte. Pagpanghulga man ka na, sir. Ilom! Ano ko? Maayo pa, sir. Peace. Ta. Lakaw ka lagi. Isakay na siya siyang kotse. Tuwa na siya. Naminaw ka di ay inday. Nagpaduol ko ng... Nasuko. Iyang takong tamparuson. Ay, nako. Bisag ingon lang ko ni ini inday. Pero, tigba sabihin taon ko og Facebook. Og maminaw sab ko sa mga balita. Nga dili gayud mahimo nga dagmala ng mga babayi. Kay dakong supak ka na. Salamat man ang Inday, ha? Unya, pasaylo alamang usab ko inday. Nga namakakay. Nahibaw man ako. Nga murag dili ka gyud makigsulti kaniya. Kay matod pa nimo samok. Sakto ka man ang Inday. O gusto na ako. Salamat kit kaayo nang... Maugod na akong giingon kanimo inday. Murag tonlon usa ni nako. Natulo na. Money akong ginaingon kanimo inday kagani ha. Ngan kaniya iyas mga dato inday og ang mga pobre lahi ra. Kay para nila sayon na kaayo gyud nga daog-daogon ang mga pobre. Nakakita gyud ko man ang Inday. Ayaw na kayo panguyab og dato ha. Unsaon pa man nimo ang kwarta, oy? Na naman kay daghang kwarta. Ikaw manggod ang nakasunod sa katigayonan sa imong mga ginikanan. Basta nang... Usbo na ako. Salamat kit kaayo nang... Unya, inday. Ayaw po palabi og inom. Mahubog ka, unya. Ayang may kaso nang uy. Di aram kong kusbay kod. Aw,
Hinoon. Okay ra, Inday, babes. Ka. Oy, nay. Oy, hala, ginoo ko. Karon pa ko kabantay. Nahibat ng gunang naong mo, nak. Murag bagang nauna ko sa paso na no. Uy, naunsa naman intaw ng dagway mo, dong. Ay, Unya unsa man, mo trabaho ka karon? murag di lang tingali nay. Tawagan ako sa Miss Babes. Ay, kaluoy pod nimo. Nagdanghag ka man, God. Maona. Hello? Hello, Miss Babes. Si Franco na ni. Oy! Nganong nanawag ka man, Franco? Oy, makisulti ang takong Miss Babes. Ay! Wa ka bangon! Hubog kayo kagabi eh. Unsa? Ari ako diri, oy, Franco, tabangi ko. Nagkinhanglan kanimo si Miss Babes. Og makaam-am ka niini kaniya sa iyang mga problema. Ari adiri, Franco. Kasabot? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Oo, asa man ka? Trabaho lang ko nay. Oh, mo trabaho kang inuan ng dagway mo. Dara ni nay. Madara nang nahiwi ang naong. Oo, nay. Sigurado ka? Oo, nay. Nay, motor nga ni Hunong. Kadiyot lang. Oh, uy, Franco, Part. ikaw. Ngano ni am ka? Imo niyo. Kao? Gamit ani mo. Init kayong panahon. May na nimo. Iyay, murag sa gunso naman eh. Gabi prutas, karon kao na sad. Giara na ako sa kayo eh. Ay markang kao na eh. Denver Nuggets. Unsa man eh? Datong? Ay, da. Alam ko sa ako ng pagsabot. Basta, ako ni hatag ni mo. Luuy at taon anang naong ni mo eh. Sige na. Okay na. Lapati kong naong. Pero, gwapo magkasing-kasing, di ba? Okay na ko. Nya asa makapaingon? Ang duty ko. Pakabang mo sa Miss Babes, subog kayo. At tuon ako. Ha, kuyawa ko dati mano ni mo? Timanon ako. Pero na akong pag-atiman niya. Akong ginauna nga. Ikaw may akong giatiman. Ikaw, Parts. Unsa? Diyan na ka. At tuon ako sa Miss Babes. Hoy! Hmm. Lakaw na! Kisa. Pahong kagida. Ang gawa ning Franco. Tunto jud kayong dako. Miss Babes, di ka mo kaon? Labad ang akong uman ng Inday. Ay, musamot kalabad ka ni imong ulog. Dili ka mo kaon. Pasagdi lang una ko nang... Nala, sige. Biyaan pa una ka. Salamat in town. Maayo kay niya ka na, Franco. Hubog in town ka tos, Miss Babes. Wahay ganang mukaon. Unya, labad ang ulo. Ala, Franco? Naunsa man in town ka ng dagoy mo? Kuan kining sayon ra. Kuan kining disgrasya ra ni. Way problema na nang. Sayong pagkadisgrasya, ha? Kanang kuan magutan ko kamunggay ha. Ay gupor ko sa boss kamunggay. Muhigop ka kadto? Miss Babes. Miss Babes. Matao na. Bangon sa. Franco. Higop aning init ni sabaw sa utang kamunggay oh. Huwasan ka ni. Ha? Sige na. Bangon na diya. Dili ko. Pida kay go oy. Kay go bangon diya. Higop aning sabaw. Sige na. Ano? Dos. Franco. Sige na bangon na. Pagsupak-supak. Higop aning init ni sabaw sa utang kamunggay. Huwag tang digin ang labad sa mo. Sige na bangon na. Na resulta na si mong pagkapalahubog. Hubog-hubog ko ka. Tungo si mo iyab. Franco. Ibingaw ka sa.
Tuho, GC. Ato pa rin Pramuha na kami nga ni mo. Hindi ka maginom-inom. Ikaw ba ay pabadlong? Guwapa ka, pero pabadlong ka. Sugo ako. Tagon ko, GC. Wasan ka, okay ka? Franco, Oo. Kibuwag na yun, yung sakita ni ka. Tagon ko, GC. Ambil yung cellphone mo, be. Franco, dili na ko niya. Oh. Kadungog ka? Dili na ko niya. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.